Ikang swerte ang tuig 2025 para sa katawan sa Don Victoriano kay kini ang ika-13 ka tuig nga nadawat nila ang asenso pamaskong handog ilalom sa liderato ni Governor Henry S. Wominal. Matag tuig, gipaabot gyud nila ang bulan sa Disyembre kay excited na usab silang makadawat sa Noche Buena food packs nga spaghetti set ug mga dilata gikan sa asenso administration. Karong tuiga, mas nadugangan ang ilang kalipay kay adunay laing food packs gikan ni 2nd District Congressman Ando Wominal ug asenso Pinoy Representative Congressman Henry Andy Wominal Jr. Si Jubilin Tangkay sa Barangay Lalod miingon nga ang food packs nga ilang madawat nagpalig-on sa panagiusa sa ilang banay matag Pasko kay ilang hiusahon kini sa paghikay o pagsalo-salo ang panalangin. Excited me kay inig ka December na nami lutuono na may hatag si Gob namo. Inig panahon sa Pasko ang among mga nadawatan diri among panlutonan amo ra pong itapok didto. Mura ra mi patlak pero gikan to tanan halos-halos diri jud sa pamaskong handog gagikan. Ma-feel jud kay nimo ang presensya sa Pasko ba. Samtang si Salome Lumar, kanunay mapasalamaton usab sa programa kay pinaagi sa pamaskong handog, masalbar na ang iyang budget para pang Noche Buena matag Pasko. Alang niya, dako na kining tabang sa simple nilang pamilya. Dako na kayo na namong grasya nga among nadawat. Dako kayo tabang kay dili naman may makagasto sa amo ang kaugalingong kwarta kun dili naano may hatag bikan sa probinsya. Dako among pasalamat. Si Nanay Teodora Gahuman, 82 anyos, lumad nga taga-Barangay Tuno, luhaan nga nagpasalamat sa sulod sa 13 ka tuig. Sukad ni adtong kongresista pa si Governor Wominal, hangtod karon makadawat gyud siya sa pinaskuhan. Bisan sa iyang kapobrehon, makahimo siya sa pagsaulog sa Pasko nga busog, malipayon ug malinawon tungod sa padayong maayong serbisyo ug ayuda sa liderato ni Governor Wominal. Kada tuig magkakaon ni sa ilahang hatag sa mga pobre. Sa una day wala mi mayho si Binal. Kay maluoy pobre. Kada tuig magkatilaw mi kung nila ta lain-lain. Merry Christmas, Bob! Ang 13 ka tuig nga padayon nga programa sa asenso pamaskong handog nagpamatuod nga ang asenso leadership ni Governor Wominal dili lang naghatag og ayuda kundi naghatag kinig tradisyon, paglaom og tinuod nga kalipay nga masinati sa matag pamilya sa Don Victoriano matag Pasko. Ni Governor ni Kong og ni sa representative sa Asenso Pinoy, daghan kayong salamat sa permanente nga paghatag sa inyong pahalipay nga kining pamaskong handog dili lang kami og sa tibuok Misamis Occidental nagapasalamat sa inyong kaayo dinhi namo. Daghan kayong salamat.